Ay, boss. Kisa din ang area dire boss. Nindot lagi na dire boss. Ako am ni dire. Ha? Tuwa din mo dyan itanan. Kanang mga pispan. Oh? Kuha na. Tug siya makita niya. Sa una bukid ni dire. O gani no. Kung gipapatag ba. Dayon gipatamnan ako kuan. Humay. Umay? Wa man nagsilbi kaon man sa mga maya. Nya. Tugi Sayang kayo. pailisa na punog tanom. Patamnan ako mga saging. Yung mga area dire, ang dako kang bukid. Oh, may dire. Bukid ni sa una dire. Bukid kini ako ni papatag. Sweldo ko mga tao ako nang ipapala. Ah, pala? Pala eh, balhin akong yuta ng bukid kada ko. Dugi. Ay mo na, bukid nga ko kana. Wa gyapon to nagsilbi nga mga saging. Nga naman. Gi kuan eh. Tibagnol di makaon. Grabe to. Moto nga uran ako mga balay. Patukuran na ni mo dire no. Oh. Bago pa ni. Dugay na. Bakjab yapon oy. Ang mga balay gagmay kayo. Naman. Oh, ibalhin ako dito, kilid. Walay mo puyo ang mga dato kay ang mga balay bagagmay. Balhin ako to, no? Balhin ako dito. Nya. Oh, pinguan ako ani oh. Swimming pool. Pinguan niya ako mga amigo. Ligo ra dire. Ligo. Swimming pool din eh. Swimming pool sa mga kuan. Mga amigo na ko manhiba ng mga ligo. Ah. Kursi mo. Ah, sana. Oh, ni akong area dere. Kisad no. Pagaw, ito. Tong nay umrag cross. Mao to akong balay. Ah, dako day no. Oh. Tuwa din mo no. Ngayon to. Ito. Mao tong isa ka balay na bilin oh. Ang atop kay Lukay. Oo. Mo na siya, mo nang mga balay diri sa una kong bakjab ba. Mo nang balaya na. Mo nang mo bitaw nang balay sa sikyo to yo, bisinya sa pauli na ta. Na.